Wangle House TV. Madto meron sa Nazaret, kauban akong amigo o mga barkada sa Santo Niño. Mamalaya ang amuang amigo. Kay tanaw na to, kung sa ang pamaagi sa pagmamalay sa Bisaya. Please Sa subscribe Nazaret. sa yung adlaw niyo pa lang. Nasa mi ka lang dili ka, yun mo ito. Kaya naman layo yun ni sa amigo Mas Rudil. Dito sa Dito sa Nazaret. Ayun, muna yan, malayang saya sa mga magalian. Guys, i-watching guys ha. Hindi ka. Okay, muna Ayun, malon. malo na mo. Dito sa malay. Lalo na po sa Nazaret. Tapos dito ang among mga amigo. Dapat ikaon dito. Okay guys ha. Okay guys, going na ni guys sa among atuan. Guys, going na ni guys. Guys, para Indra para sa Nazaret. Muna iliguanan sa Morning wanan sa Bigo. siguro ni Nazaret, patihan na to. Muna iliguanan diri habog eh. Yung dalan nito, Palugso. palugsong taas. Kung igang mo, pwede rin mong hapit diri pero kurang sila habog-habog ginaw nang iyanan. Mahulog ito direk. Kapag Ano? ito medyo, dalay. Open pa lang. Video ba? Tungat dito agi, babaw. Okay ah. Ay, apa na video ba? Dala, mo na among kamilian. Namalay. Wala. Padulong kami diri. Ano yung mga asawa? Nang ulay na mga uban. Kami dali, nabot kami dali. Guys. Okay, na ulahi gid mi. Na ulahi gid mi. Mo na yung Naulayan yun may sa mamalaya sa mga amigo kay naulayan yun may kay katagay may ito mga ganina na natangit may karoon may naabot abot na naman na Kira ka po, kawas yung naon mo. Nice. Unit ng katon. Good audit bilang among itagay. oh wala may masulod kay na mga bisita ah bro parehami Ako kayo yun guys. muna Nazaret USA Nazaret na. location man ano Nazaret USA. Ang Israel. na ng Israel. Yan, hindi ko sa Israel, Germany. So guys. Pati na yung sniping yun. Muna yung mga pambato no ah tangon pa rin sudah paling bata guys. how to open Emperador Light. Live, sino lagi nitanduay nito? Ada dia, ayo. Ada kan Julin. Yang apa nih? Ada kan Julin. Mas Lemes kok. Dok lah. Sama minggu.
Ano yung sunod minyon? Sunod mamalay. Ay, naku. Mana na eh. Reso na eh. Pila lang ka daw, pila na lang ka bulan, sentensya na eh. Lifetime sentence na eh. Lifetime sentence. Sentensya na eh. Reso na eh. When I stop and I remember I love you to save my day. Often my imagination as we reaching out to your hands and feel we fall from the sea.